RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga hatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Paulo, 29 anyos. Ulitaw, nagpuyo sa Jensen City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa among inahan nga iyang gibiyaan. Aron yung isabtan, sugdon ko sa diya nakabantay ko nga dali kayo mahurot ang iintrigo namo nga kwarta niya sa akong igsuon nga nanarbaho pod. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Nahurot ng kwarta nga akong gihatag nimo pag usang adlaw? Ay, Odong, oy, naibabya na ka, ha? Bahal ba yung palito nun rong panahon na? Paspas ka ayo, kanon ang kwarta. Pero wala namang ko'y sobra din hima. Ay, kana na lang imong gitipigan para sa imong adlaw-adlaw. Pangita lang sa kahuaman sa imong mga katrabaho, good. Total, mailisa na bitaw na nimo inigsweldo nimo. Ma, salamat kay Angie, ah. Kapila na dyan ka makatabang na ko basta magkalisod ko. Way sa payan pa, uy. Ganahan raman sa kumagpahuam nimo kay makamaumsad ka mo bayad. Mudumdum ang gyud ka. Dili pareha sa uban, nga nanghuam na ako, di mahinomdom. Salamat, Angie, ah. Huwag isaan ako. Bayaran na yung tikang karong sweldo. Mauna rin sud anak to, day? Maraman na inaadya ko ya. Gutuman na ba, eh. Kamu, nangaon na mo? Mana ko ya. Mao ba? Mag-abli na lang kog dilata din niya, eh. Datukan tabitaw takag dilata, pero wa may stocks ya. Ha? Anong nga man? Wa di mag-groceries, mama? Dihatag mo kunyang pra-grocery. Ngambot lang kuya, uy. Wa man ko'y nakita di habi. Wa man kanay mga karni sa ref. Nihatag ba ako niya pod para sa mga karni unta. Ipapalit na ako. Wa man ko'y nakita, uy. Doon na ganito may anhin niya ganihan, ang ngita.
Kinsa man kuno? Maningilay ko na to siya. Unsa? Ay, unsaon man ako nga dili man kapaigo ang inyong gihatag. Unsa baya taon mo? Mura man hinuon mong nagduda na ako nga inyong inahan. Hala sunod, kamoy budget ang inyong ihatag. May gani, kay naapon mo'y makaon diha. Ang uban, wa na gyud. Ma, alam kasuko man ko da. Igo ra mo minangutanan nimo para mahibaw sad mi sa mga gipangkasto dinhi sa bahay. Kay ngano, wa ninyo makita ang kahago nako dinhi sa bahay. Sukad lang namatay si papa ninyo. Wa ko'y laing kaabag aron lang makahuman mo sa inyong pagtuon. Karon nga naa na mo'y mga trabaho, mga taas na kay mong manulte. Ma, dili man gud sa dingon anak. Hilom na lang, hilom. Hilom de Paulo. Ma, ani na lang no. Sultihin na lang mi kung pila man gyud budget para konsumo dinhi sa bahay. Para at least makaibaw mi kung pila gyud maihatag namo nimo. Kuya, nay nangita ni mama. Ha? Kinsa man day? Ato alang kuya pi. Ikaw mo'y atubang. Dili man gud siya motubag sa mga tawag, sir. Sa unsam dinhi sir? Wa ra bas mama dinhi nilakaw. Papalihog lang ko, sir, ha? Ina lang palihog nga makig-coordinate na mo. Ah, sige sir. Ako ingin iniguli niya. Ako nang gitiksan. Okay na. Pilam na imong nautang nila ma. Ay sos. Anong gupangutana di Paulo? Dili na imong problema. Ma, siyempre may problema kong apil. Kaya anak man kunin mo. Da, gamay ra kong utang nila oy. Ay lagi paguna-hunaan na. Sure ka na ma ha? Huwag ma. Paliw lang isettle na ma kay. Tingali mo dako pa hinuuna tungkol sa interes. Ayo lagi. Ayo kabalaka. Unsiwa na si mama. Mauna, kuya. Milaya si mama. Akong gitanaw yung mga sinina. Wa naman dito siyang aparador. Ug na siya nakasulti na ko nga silingan na to. Nakitaan ko no si mama nga nagdaog na akong bag. Unsa? Ug sa diyang nilaya si mama sa amo, nga wa may mahibaw sa hinungdan. Ug pila ka adlaw sukad ana, diha na namo mahibawan, nga nari siya utang nga gidaganan. Mayo gani kay dili ng anak kadako. O nagsabot mi sa akong mga igsuon, nga magtabot-tampo mi para lang maimpas na. Ug dito nahibawan na mo, nga mao ding nakautang siya, tungod kay naadik siya sa sugal, ug sige kapildi. Unya, Maano, sir? Nasiya utang na mo nga 120,000? unsa sir? Kadako gud. 50,000 yun ang principal amount ni sir. Unya, niabot ni siya yung ani kadako. Kaya hapit na mga tuig nga wala yung bayri. Nag-interest naman ko ni. Kinuo ko. Ari lang, sir. Pirmahin lang ninyo nga magsuon as garantor. O, asa man nabitirmahan sir? Ripihang mama, uy.
siyang nagbiag hugaw niya. Day. Ayaw pagsulti, ana. Inahan gyapon na to siya. Ang akong gikagulan karon niya, kay basig na sila imo anhis ato ba, aron maningil niya. Unya, unsa may kalibutan nato, be? Nga napaday na sila ing mga gipagutangan. Mag-ampo lang ta, day. Ngawa na. Maayo lang unta, kuya. Mabdus ka? Oo, kuya. Pasensya na pero maragdili na gyud ako kaya kung makitunga pa ko nimo ya para mabayran ang utang ni mama. Atay mahimo, day. Ay, pagitaan ako nagpaagi. Pao, pasensya na gid kaayo ha. Pero gamito no naman gid kay na kong kwarta. Maningil na gid ko nimo. Ange, wa pa magiging ko'y sobra, eh. Pao, ayaw sad kong inaana, we. Tarong baya ka nang huwam nako. Nya, gipahuwam ti ka kani salig baya ko nimo. Ayaw sad taong kog lisod-lisod ra sa pagpaningil nimo. Kay ora ba gyud ti ka galisod-lisod nga nang huwam ka diri nako. Kung boto na unaon gani, kanang kwartaha nga akong gipahuam nimo. Kung sa linding pa, dako-dako na gyud nag-interest. Pero kay amigo man ta, nisalig og nasabot rasad ko nimo. Hug karon nga ako ni nakinahanglan, sabta-sad taon ko. Sige, Ange. Pagitaan ako pagi. Panikamutan ako. Pasensya jud kaya. Maayo unta pa, mapangitaan na gyud na nimo paagi. Kapila na gyud taon ko ni sabot nimo. Pasensya jud kayo, Angie. Sige mo kong bayad og binuwan, sir. Nganong wa mo gyapon nakuha ang principal amount. Sir, ni-agree mo sa mama ni mo sa terms and conditions, ani? Sa dihang ni Huwam siya? Pila mo yung interest ka na kada buwan, sir? 20%, sir. Unsa? Ingon anak kada ko? Pila na ko kabuwan sa binayad sa utang ang gibiyaan sa mong mama, pero wa man gyapon makuhaan ang principal amount. Tungod ay sa kadakong interest nila. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Unsa may mahitabo kung dili na ko mopadayon og bayad sa utang sa kong mama? Kay ang nahitabo man gud, mahog og ang akong ibayad kada buwan mahapak ra sa interest. Pero ang principal amount wa gyapon makuhaan. Ikaduhang pangutana. Husto ba ang 20% nga interest kada buwan sa utang? Legal ba dahil nas ato din sa Pinas? Naa mag-iunta ako'y planong mubayad. Pero sa dihang naibaw ko, nga wa dyan makuhai ang principal amount sa pila ka buwan nga akong nahatag na, makawaha gyud sa gana. Ikatulong pangutana. Pwede ba dahil nga ipasa ang utang sa mong mama namo? Nakapirma mi as garantor sa dihang naay ni adto sa amo, tungod na lang sad sa among karatol. Legal ba rin na nga anis lang maningil na mo? Na kami mga anak, kung dunay utang ang inahan? Ikaupat, o katapusang pangutana. Doon na ni-advise na mo, nga dili daw tiwason og bayad, kasayop ko nga kami ang nitiwas og bayad, nga dili kami anang utang. Og usasad, kalapasan na daw sa balaod ang 20% interest nga ipatong sa utang. Tinuod ba? Naay ni-advise na mo, nga mamahawa na lang daw mi sa among gipuy-an. O mangitag kabalhinan, aron doon na may peace of mind. Gusto ka kung mao ni among buhaton?
Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Paulo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa mga kontrata, dokumento sa ato ang mga karelasyon, kahimtang, kabtangan, ang mga personal ug emotional nga mga pangutanag problema ay kagool ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? And kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga siya matag adlaw maminaw mo. Dalingaw mo, na happy mo. Gusto ko happy ka, di bitaw? Naamoy na ko ang inspiration, naamoy bagong kaalam, nga, mo day ni, no? And, unta, katong mga ganahan mo padala, maingganyo pong magpadala, ay mo kaulaw, uy, ay gid mo kaiko magpadagsuwat kitantanan, no? Maskis Attorney Elaine, naagyoy, ginaagi ang mga problema in life. So, kita, dili gid ta maulaw kung naatay mga giagian nga mga personal nga mga issues o mga pangutana. Ipadalang na, guys, unya, paabot lang yun tagamay kay daghan manggod tag mga suwat nga madawat unya first come first serve basis ta himuan pa nag drama sa ato ang mga scriptwriters ug i-record pa na sa atong mga artista sa kahanginan. Hoy, kani ang mga artista to sa kahanginan no mas maayo pa niya ng mga Coco Martinoy ngano di baya lalim nga mag-usab-usab kag tingog unya i-steer niyo ang imagination sa tao nga naminaw sa radyo para inigpaminaw nila imagine nila pinaagi sa ilahang mga madunggan ang sitwasyon o panghitabo. Ang artista ang mata makita man nimo reaction or expression kani di man nimo makita no. So congratulations and a big thank you and a big shout out sa to mga artista so nga naghatag og kinabuhi sa inyong mga sulat. Paulo, 29 years old, ulitaw, nagpuyo sa General Santos City. Uy, kalami sa mga tuna pa nga diha. May ato ang letter sender. Nani siya'y mama nga nangutang nga wa bayre. So mauni nga tingala siya nga maghatag manggod ni siya sa iyahang mama. Hala, turot ko no dayon. Ang mga intrigo sa iyaha unya nilayas rabaning ilahang mama. Wa na hibawig asa didto na sakpan. Nga naa na di ay utang kay naadik man daig sugal's mother. Buton sa kay duaan ani tong it's ba, madjong ba, mao gid ni bisyo gihapon, no? Karon kay sila may natagbawg, siya may natagbawg na hagog bayad ani. Unya, kutas kaayo kay puros ra interes ang gibayran. Wa na kuan ang principal. So unang pangutana, unsa bay mahitabo kung di na ko mo padayon og bayad sa utang sa akong mama? Kay ang nahitabo manggod mahulog ang akong ibayad kada buwan, mahapak ra sa interes pero ang principal amount wa manggyoy. Kahubasan. So, mauni ang iyahang pangutana, no? Nga, una, di man na nimo utang. Di na nimo utang, imo manang pama, na? So, I think, need ra gyud na nga, siya may mo dapat nimo pabayron unless na co-maker ka. You cannot pay the utang sa nga dili ikaw ang ning contract. Number 1, wa man kay obligasyon. Wa man kay kontrata atong iyahang giutangan. Ikaduha, unsa may dokumento pod be? Sa kanang iyahang pag-utang, naaba ni, check sa natog naabag yun. Or nang haras lang sad sila. So, muna siya. Ang iyahang kuan. So, tanawon sa nato be? Para dili lang pod nga, bayad ka niya. Dili man ka kinahanglan mo bayad ka, nakiutang anay mo mang mama. No niya, kung wala po to'y dokumento dito, pasagdi sila. Ikaduhang pangutana, husto ba nga 20% ang interest kada buwan sa utang? 5-6. Legal ba di ay nas ato dinis Pilipinas na amang good unta ko'y planong mo bayad pero sa dihang nahibaw ko nga wagin makuha ang principal amount sa pila ka buwan nga nahatag na makawala gyud siya gana. So, mao na ni Rono ang nahitabo nga I think 20%
wa manggod ni, wa na tayo usury law. Sa una, gi-regulate gud na ang kanang mga percentage sa lending. Karon manggod, wa na usury law, tungod kay ang mga tao, free manggod to enter into a contract. Meaning to say, wa man mamugos nimo. Sa langtod pagkasturyang mangutang, imo man ang choice. And ikaw, nagnegosyo ra pug ka, so imo po ng choice and makadecide pug ka, usa ka mo enter into a contract kung kibaw ka, kung kaya ba nimo ang 20% nga interest or dili. Pero, wa po na magingon nga, dili na lang gyud po na i-impose gud na siya, no? Labaw nagbugat na gyud kaayo, unya kung naamang gani kay intent nga mobayad sa principal, pwede man gyud di na gyud ka maalkansi ana ba kung naka-earn na kag-interest na patong na niya, mabayra na lang gyud po ang principal, no? Naapoy times ana nga the court will say nga, okay, sobra na kanang ayaw na, ayaw nagbayad kay principal na lang, inana na siya. Ikatulong pangutan na pwede ba di ay nga ipasa ang utang sa among mama na mo? Nakapirma mi as, garantor. Sa dihang naay ni adto sa amo, tungod na lang sa akmong karatol, Kuy! Hi! Why did you sign? Kalagot. Legal ba day ni? Na nga anhi sila maningil sa anak nga dunay utang sa inahan. Kay ni pirma man ka. Guys, ayon niyog sundas Paulo, kanang mga dokumento ba? Maski unsa pa na siya, maski pag naratul ka, ayaw mo pagpatakag pirma. Kay, pwede manggod na nga pananglitan ang principal nga nangutang siya, no? Ang tao, unya pwede manggod na nga naay co-maker ug naay garantor. Unsa may pasabutan ng co-maker or garantor? Ang pasabutan na nga kung di siya makabayad, ikay mo bayad, gigarantiya man nimo. Now, of course, kanang mga kontrata kinahanglan gyud na voluntary, nasabtan, dili pinamugos, wa pod gilinlang, wa giilad-ilad pagpapirma. Now, kung ma-prove na nimo no nga na-vitiated or na-clouded ang imuhang judgment, kailangan na nato i-prove para mo ingon ta nga dili valid ang imong paggarantiya sa utang. Kay kung ma-prove na nila nga wa mo nila ilara, wa mo pugsa, wa mo pwersaha, pagpirma anang garantiya na agyud sila'y katungod nga maningil nimo kay ni garantiya man ka. Galaay ko, kalagot ko. Sige lagi ako gingon ninyo guys nga ayaw lagi mo pirma og dokumento, dapat sabton ninyo. Ay mo basta-basta pirma please. Kay awa unsay nahitabo diri Pag imong unang pangutana, pwede ba ipasa ang utang sa mama namo? Supposed to be dili. Now, ang concern ana karon is that ang problema ana is mo na ni ang nahitabo ron kay ni pirma man ka. Hay. So karon this time I'll have to say that you might be liable with your mother kay naay dokumento. Ikaw pa to katapusang pangutana, dunay ni advice namo nga dili daw tiwason og bayad kay sayop kuno nga kami ang nitiwas og bayad nga dili kami ang nangutang. Sakto to yang giingon kung wa kaning pirma og garante. Ug usasad kalapasan daw na sa balawd ang 20% interest nga ipatong sa utang. Ningon nako og ni-explain nako nga dili na kalapasan kay wa nay usury law karong mga panahona. Naay ni advice namo nga mamahawa na lang daw mis among gipuy-an ug mangitag kabalhiran aron do na mi peace of mind. Pusto ba kung mao na among buhaton para nako dili sad. Nganong buhawa man mo? Deal with the utang properly, no? So kung pananglitan gipuwersa mo, pwede na to ipanalify ang guarantee. Kung dili gani suryahan na to sila, kasulay naman ko ana guys nga nawag ko sa katong giutangan, unya akong giingnan nga kanang mo naman ni imong gikwentahan ako ba nga wa pagyud ni nabayran ang principal pero sa imuhang interest mo na ni imong na-earn sobra pa ka sa ginansya kay mas dako na ang interest kaysa sa value sa giutang. Pwede ba stop sa ta kay di naman gyud ni makabayad, wa naman ad ihapak na po nas principal, manugot naman lang na sila usahay kay ang ilang tumong ana nga mabawi na lang gyud po nila ilahang kwarta kaysa swa, no? Di masad ta maprisos utang basta wa lang gyud ta nangilad or ni enter into fraud. Kay nya ikihamo nila unsam sa dilang madawdaw ninyo. May na lang na nga naay willingness to pay kaysa sa wala, kaysa nagitakasan mo, no? So I think it's best
best siguro nga storyahan ninyo silang tarong, ha? Unya, please, Paulo and the rest of you nga naminaw na ko ron, balik-balikon ko din ako, ha? Ayaw, lagi mo pataka og pirma. Sabta ninyo, unsay pasabot sa dokumentong inyong gipirmahan para unsa, ug unsay mga epekto ana the moment mo pirma mo. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghag salamat og maayong adlaw.